Lah, grabe ni bataan ni nag-viral naman ni bataan ni bago mo ganyan yung i-upload niya ang ano. Ma, Oh, ma, oh. viral naman ni si Kuano kini si yung nag-upload kagahapon ba kini ngalag Kuya Joby ba? Oh, yung say content. Kanta-kantar ko niya ha nag 2 days, mag 2 days ba 2.5k views na. Uy, may pala siya. Ay palagi Ikaw, na. ito, malag yun. Paita. Sige, tag-upload na yung kanta mo. Pagkitaon ta ni. Ikaw, God, di man mo usbo ni mong mga style. Magsigar, Tagalog. Magkumpos gani, ikuan gyud, tudog gyud ba? Tagalog man ang kanang main nga kuan jud sa mga Aw, di gyud kinahanglan nako kay in English na kay Bisaya kay daghang Bisaya pod. sila kong asawa mo rin mo stillman ni. Ang Tagalog Luzon do na ilaha pero ang Bisaya sa Mindanao gud na preteng daghana. Dapat na Bisaya ug in English pod. Kay international na siyang in English. Sus gila ko. Nya unsa may mo ika-suggest ani karon nga magbuhat na lang tagkanta ni. Aw, maghimo tag pang in English na pod. In English kay international na daghang kay mga taos kalibutan gud. International language ng English. O bebe. Magbuhat tagkanta bi dadaan ang gitara diri. Kinahanglan na pa kay rhymes da kay dali ra man na i-translate. Nara diri. Ay na si kasukuda kay maghimo tagkanta. Kapoy kay si kanta kan na may mga kanta nimo tagas kay mga tiklop patong mga liog ana pod. Aron paghimo pod. Mas mura. Radyo ni sinang tilman ni. Sige na dalang ko ng gitar diha ha. Paghimo gyud kanta nga manindot gyud kayo. Magbuhat ko nang mo viral gyud. Bebe na. Manindot gyud ba in English kay international kwanto na in English. Wow. Ang tawag sa tibuok kalibutan. Uy. Oh nara oh. Ay sa. Dugay na to ka-upload. Unsa naman na eh. Mo. Oh, may pana siya oh. Aming gitara bi. Pila pa ka adlaw isa. Naram ng gitara diri. Sus mao lagi na magara-gara lagi dayon ba. Aron kitag kuan po kumpus po. Mao lagi nagkadaot lagi si mga kay. Hindi ko seryoso kumpos ba. Ngano naman po? Kana mo kanang mga style mga kanang musikag palda, musik ng palda. Ay naku pansin na doy. Taon ka. Ikaw may hinungdan ko doy. Dapat magud ang imong style din sa balay di ka magsigsuot nako tanawar ko natong anak pati nandagana. Ikaw mo po may hinungdan kay mawa tagkalit gimingaw naman dayon ka dayon. Ano ni ka nako? Mao lagi na lagi nga. Mao ni problema ran sa uban ng mga amahan ba nga. Mo lagi po. Daghan kay anak dili mabastol ang mga amahan nga daghan kay anak tungod ra po na sa ninyong mga inahan nga. Dapat matapos na ang tuig karon nana mo New Year resolution mo. Wow. Kamong mga inahan ining paminaw sa di sa magkumpos. Kamong mga inahan ining kalibutan na. Unsa man? Na kani mao gini ko ani dapat sa inyong himuon ninyo dili sud gani mo sa inyong balay di mo magsig ka nang magsig duster magsig sleeveless magpalda Unsa may kay isa ka isa ng palda ang bana na di imbis mo trabaho imbis mo stay di na mo stay sus Ginoo. mo uli na lang So unsa may gusto gyud kan magsuot dapat. og mga long sleeve. mamantalong ka sa balay magsapatos magjacket magbunit mataray kani mao na yung crisis nga samot atong katilingban ani kay tungod man po dayon yung mga asawa. Ay Ginoo ko Awa na himog kanta o kay kada nang ana mga. Sus Ginoo paghimo na. Mao na nga mag New Year resolution jud mong mga asawa ba. Mao na imong naon nga ako suggestion ron ni ako si mo ha. O nga mag New Year resolution ka nga ana niya imo pong ipanawagan sa mga ubang mga amigang mga asawa. Ikaw pod mag-control pod mawatag ka jud mo aturi tag balon wa na asa na imong mamadong. Ay sus Ginoo. Di natural mo gina sa bana. Abi mo guni mo ang bana mo gud nga kada ganing ani sa ilang asawa mangita gyud na sa asawa. Di gyud. O kada ganing mga sus gimingaw na. dili kada ganing mga bana nga di gani mangita silang asawa. Wala na naghunaon lang silang asa ulit taon na sila dito sa gawas. Asus. Pero ako nga bisag na sa gawas matawag ko si mo ha. Tungod man na nga ikaw ra gid ang nasa kong heart. Ikaw mag-resolution pug ka. Unsa may resolution ako? Ay sig pangita sa ako. Sige magkakamingaw-mingaw. Nga kinsa may akong pangitaon si Mari. Ay sus Ginoo. Grabe na po na. Musugot mo na ka swap lang ta si Pare lo. Sige ako na lay pangita oy. Sige na. Bitaw. Magkumpos na to eh. Magkumpos na ta nya atong kumpos ron. In English na pune. In English na pune. Sige na lang tani og kanang kuan ng mga Tagalog wag itanta. Tanawar ko si Kuya Joby gahapon pa niya. Gani akong giingon nimo gani nga tanawa. Gahapon pa niya gi-upload. Gamay ra kang content niya viral na. Sige daw. Sige. Tabangan ta lang kag translate.
Sige, sige. Sige, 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 sige. sige. In English gid kay. Raungon tani. Pangdugang ba? Nya di pa ka magkumpos. Amang kumpos na gugurot kay unsay balon na ka na di ta ka kumpos og taro nga kabalo na ka unsay hinungdan ka ng akong hunahuna ba warag sus kabalo na ka dili ko ka concentrate sulat ba yan eh Ginawa ko. oh nya ang imong suot sus Sige, paghulat dong. ano man Sige, pagkumpos diha. Hulat ako, balik ko. More din problema nimo. Sige. magkumpos ka ko Bantay di ka kumpos. kumanon tani ng kumpos ato ay ka balaka Bahala ko diha. Aso. Balik na yun rin. Nag-unsa ka diya. Tarong, nag-compose na kay. Wala. Dali na rin kay translate na kay himuon na to ning ang Bisaya. Kung gani diha kay kuan. Himo na to. Mangandam ko sa kong sarili. Kanang makita nimo ko nga kuan kay ka ba kanang Unsa man mangandam sila mo larga ka ning abroad na ka na ay kay. mong gusto. Mangandam ta para maayo mong Sige sige pagkumpos. sige. Compose ta pagkuan diya. Makakaganahan aning magkuan ta magpanda unya magpagwapa pud ta ginagmay. Kuan na ako agad. Storbot ra ko na istorya binotbot ba. Sige pag-andam ko, sige pagkuan na diha. Sige sige nagsulat ako sige. Gawas din diya. Dughang giatay. Dughang giatay. Kalisod. So, in English ni dughang giatay, breast milk. Breast milk for daddy, na may tatay. Breast milk for daddy ni, breast milk for daddy. Yeah, pastila no gaya ko nimo din na nga. Ako mga subscriber na ako ba follower nagulat na tapos apat ka upload ani sige. Kada ganito mag-ilis, kuan-kuan po siya diha. Unsa sobra na nimo ka ka sexy diha. Okay na, mugawas ako. Gawas na ko nga. Kaya abtan pa ka diha. Nana ko. Magkumpos Nana ko. Oh. Pagdali. Okay na oh. Oo, unsa? Oh. Na nayabag naman uning daganan ng Sa naman nung ning trabaho binuang. Ano yung gusto oh? Ikaw na. Ako ni ay wala ko kailas akong tingog di ay. Sa unsa naman ni wala naman ka unsa. Oh, tanawa akong beauty. Para lang ni sa imo ha, yung ka nga di ta mapasiksik. Lingkod dabi kay klarohon ako nga ikaw eh. Nuang may nagkumpos na kay tagkanta. Nya mag-ingoana na Oh, tanawa ikaw abre. Ang ako ato tambag ra man ta to nga diri sa balay dili magsiksik gitinuod man nimo. Gitinuod Nabe jud tanaw na. na tayo mo. Ting gwapahan ako ron. Unsa naman ang imong muran mo kag seros. Wala kag seros kilay bag. Oh. Diyos ko. Gino. Jesus ko panuway bahawa panuway awa. Tanawa dili na pud panuway man di patani ka mo sa ta magpapata pa dili ka. Let. Ano may mong gusto? Letson ni. Binuang itaw halap. Di na pud magkumpos ha. Gituman ang takanin ka. Bahawa panuway. Agay!